Gibasol karon sa mga motorista ang mayor sa lungsod sa Minglanilla sa grabeng kahuot sa trapiko nga nasanati sa maong lungsod. Adunay parte karon sa highway sa Minglanilla ang under construction nga mao'y nakahuot sa dagan sa trapiko sa maong lungsod. Usa ka grupo ang nagpabutang og tarpaulin nga adunay nakasuwat nga "You are now leaving the traffic capital of the South." Daling gitangtang ang maong tarpaulin, apan usa ka netizen ang nakakuha og picture sa maong tarpaulin ug iya kining gi-post sa Facebook ug gibutang og caption nga #PrayForMinglanilla. Si Minglanilla Mayor Elanito Peña nagtuo nga ang iya mga kaatbang sa politika nga nagpaluyo sa pagpabutang sa maong tarpaulin. Ang mayor mao'y nagsugo nga ipatangtang ang maong tarpaulin. Si Peña mibutyag nga posibleng mahumana ang pag-ayo sa dan sa dili pa mahuman ang gikatakdang deadline nga December 15.